Good morning, mabay. Hello. Today is Sunday. Naami karon diri sa bukid, nag-tent, nagluto dami og pamahaw. Diri sila natulog gabi. Dahil ang asa sulod si Gisa pa, wa pa kamata. Muna mangayo miglain og sponsor og tent aron magtagsa mi diri pohon. So balik na mo kay bugnaw mo dai kuno kay matulog diri kaniki ka mariglon apo napay tiil apo panimata napay tiil amo nagdalag kamatis mo. Pero okay ra ni kay baga man. Baga kay sa among gipalito. DIY. Hello. Mga iro diri mga sanay kayo sumasay. Pau. Ali pau. Pau kay lawas pero siguro sa atong kuan tiruna. Awa kaya paapil ta ka? Baligya ta ka? Uy. Baligya na mo ning among kusinera diare. Baligya niya og naay mga litawo. Agam katingog. Dili pwede bang ulitaw kung kay wala pa ko niyagi pakaon. Ako may nagpalit, di ba ikaw nagpalit? Kanang ikaw magpalit. Gabi Na-record. Ipa-video ko niyo na. Kani may busog kay gabi. Ayaw ba to? Muyong jud gud siya. Busog kayo. Unsa to? Lubi. Ang hilyo kay Ang smile. Ala, ang smile niya kutob diri jud. Diri gikutob ang smile niya. Digid siya mahimutan. Hello. Naara diri akong bulak na taon. Maoray akong bulak. Nara akong banda. Nara naghanang negosyoan. Good morning. Nana akong puti karon daghan ka diri igsoon kay nagdala ko. Nadaot di ba? Wa naman imo ni bunyag-bunyagi ano mulak. Basaan ang kuan niya. Di maski na bunyagan gyud bisan pag buwan na. Basa ba bunyagan ni? Kani tang kuwai na nagbulak ko. Kani ba na-intriga ko ning kahoy. Ambot unsa na nga kahoy? Pagdal na ko na kay basig mamungan na kung sidong ana. Ay, salamat na daot ang akong mangga. Pero although buwan na siya, kanang dako na siya. Unigyatag sa ako ni ng bibi budyungan. Dako na. Murag ay siguro na kung ni putlan o kuan mga sunod tuig putlan na ako tumoy aron mo matured na gid kay siya kay basig mamatay pa o linghod pa ang tumoy masakitan siguro next year putlan na ako tumoy aron mo mature kuan na mo sanga na siya. Ambot ingon ani man daot man siya pero sige na lang kay dako ba mo sige na ani permi. So good morning. Bye bye. Kanilang